Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap Maayong buntag. Pagdaig ko salamat ang ingat sa Ginoo ang atong buhaton unang oras sa atong pagmata. Ato paningkamon nga kita mabalaan busa na kitang simba nga kita mahiusa kang Kristo diya sa iyang gugma. Naigsoon ang kita ngayon ato pagsaulog ito gyang taon ang ato kasing-kasing nga nakasala atong pangayoon sa Ginoo ang iyang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaninyo maigsuon kay nakalapas ako nako uyamot sa unahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanilang ulay sa tanang maangil mga santos ug kaninyo maigsuon aron ninyo kiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy kami. Magampo kita. O Dios, kansang grasya, naghimo ka namong matarong gikan sa pagkanutan o bulahan gikan sa pagka makaluoy. Tanawang yung mga buhat, gawat ang among mga halad, aron kami nga nagupot sa katarong tungod sa pagtuo, dili kawadaan sa kusog sa pagpadayon. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto, gipili ako sa Dios gikan kaninyo, aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudeyo, aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hudeyo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Sa mga kita, iyang gihatagan niini. Wala siya gipalabita kanato ug kanila. Giputli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo naman sila. Busang nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasunon ang ato mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo pagpasan. Timan ninyo nga sila sama kanato, nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Jesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe
ug kang Pablo nga nagtaho sa tanang mga tingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudeyo pinaagi kanila. Pagkahuman nilag sulti, miingon si Santiago, "Pamati kamo, mga igsuon." Bago pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudeyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga alang ragayod kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, "Human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong pabarugon ang napukang balay ni David. Patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan. Ingon man ang tanang mga dili Hudeyo nga akong gitawag aron maako." Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti, "Ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudeyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Diyos. Ug nga likayan nila ang pagpakigilawas, ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlaw igpapahulay, ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isang yaw ang iyang katingalang mga buhay ngadto sa tanang mga naso. Isang yaw ang iyang katingalang mga buhay ngadto sa tanang mga naso. Awit yang Ginoo og bagong awit. Awit yang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhay ngadto sa tanang mga naso. Ipahibalong yang kaluwasan sa tanang adlaw. Iaso yang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhay. Isang iyaw ang iyang katingalahang mga buhay ngadto sa tanang mga naso. Ingnadiha sa mga naso ang Ginoo Hari. Nagimo siya nga maligon sa kalibutan aron dili mataro. Nagamando siya sa katawhan
uban sa kaangayan. Isang iyong mga buhat sa tanang mga nasod. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagatuman sa mga sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Isultihan kamo nini aron matunan ninyo ang akong kalipay o mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. At one time sa usa ka funeral mass sa usa ka public elected official, daghan ng mga tao ang nambong sa misa. Kay siya usa man ka pinili nga opisyal sa Katilingban. Usa daghan kayo lain ang malungsod ni tambong unya sa akong kanabang gospel nga memorize na ako ang ebanghelyo sa Binatay katong basa sa maayong Domingo, atong Domingo nga san misa o kining o nga panahon sa kasal. Ang ingon nga pagkawan gospel same gihapon San Juan chapter 15 ang butang unya ingon ko nga si Jesus mingon sa mga tinunan pag higugmay kamo ingon ako na higugma kaninyo pabilin kamo sang gugma kabantay kong binatay maning akong gimisahan ug mingon si Jesus ayaw kamo kaguol salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Gibakwi na ako dito ko paingon kay ang akong ibasa panahon mo to nga pagbasa sa para sa kasal na okasyon is binatay man may gali kay na ship dayon sa lain nga kanabang ebanghelyo ingon ang mayor padre nasayop man kaganiha lahi mo itong ebanghelyo hilawat na ko nga malimdanon na ta. Yesterday we were talking about the connection. I am the way, I am the bread of life, I am a good shepherd, I am the vine and you are the branches. Wala ebanghelyo sa chapter 14, this time chapter 15. Ang gahapon connection sa atong Ginoo ngadto sa amahan. So konektado siya. Ang ako amahan usara, ang amahan niya kanako, ako ana sa amahan. Ang iyang amahan nagbuhat sa iyang buluhaton o kundi mo tuon ako tuhi ang akong buhat kay kini naghulagway sa buhat o plano sa amahan. That is the connection. Muna karon ingon si Jesus pag higugmay kamo, ingon niya ako na higugma kaninyo. Muna sa kasal kasagari mo ibasahon sa pari kay basic man sa relasyon sa magtiayon ang gugma.
Unya sa kanumdum mo sa katawusang panihapon nga kanang ingon ang Ginoo nahimong Monday Thursday o kanang Thursday Monday mandatos Monday from the word mandatos mandate and order a command is not a request. Karon atong dungog nga paghigugmay kamo sama sa paghigugma kaninyo. Love one another as I have loved you. Pabilin ka mo sang gugma. So, muna nga mingon ta asa man ta na-connect sa Ginoo o ang pinagi sa atong kung mingon ta human biological father and son, mingon ta nga connected na sa amahan, liwat man iyang naong, liwat man. Sabi ta, magikaanggid sa iyang amahan. Basi ka silingan ni nga bataa. Mingon ta. Pero how about sa kinaiya? Kini bataa sa iyang pagdako nga bisag wala mo kopya sa iyang amahan itsura. Pero ang iyang kinaiya sama sa iyang amahan. Mo gihapon bright ni bataa kini manghatagon ni bataa liwat yun sa amahan. So muna ang manifestation nga connected kining bataa sa iyang biological father. Kanato sa atong relasyon isip mga Kristiyanos nga kita adopted sons and daughters of God na himo kita nga pinagka niyang mga anak nga nagliwat kita kaniya wala ta muliwat sa itsura. Pero ang ato sama nga panagway na agahapon pero wa ta muliwat ko ang gikinahanglan sa Ginoo klaro aron kita mahimong connected kaniya pinaag sa paghigugma. Pabilin ka mo sang gugma. Ang timaan na kamo connected kanako nga pabilin ka mo sang gugma. Paghigugmaay ka mo. It's not a request, it's a mandate. Bisan pag dili ang higugmaon nato tungod kay mo nang sugo sa Ginoo. Kay kita usahay mamili ta. Kinsa atong higugmaon, kinsa atong tagdon pag-ayo, mamili ta. Sumala sa usay gisulob sa tao, sumala sa status nagibarugan sa tao. Muna nga ato usahay kanang atong basihanan sa pagtratar sa usa ka tawo. Kung tanaw nato from head to foot nga di man mo hulagway sa usa ka kanang respetado nga tao o dato nga tao, so lahi sa mga atong pagtagad kaniya. Lahi. Pero ang Ginoo paghigugma ay kamo. Kaya Ginoo nahigugma kanato bisag unsa ta kadautan. Nahigugma kanato bisag unsa nato kapaling-paling sa atong kinaiya, sa atong pagtuo ngadto kaniya. Pero nahigugma siya kanato. So muna nga ingon niya, sama sa higugma kaninyo kaya nga atong gugma mula siya kuryente, fluctuating. Karon ganahan ka sa iya, usunod di na. Kumiton sa kasal kanang ang basihanan sa pagpakasal sa commitment dili ko nakagusto ko kanimo. Gusto na ko magbinyo ta. Gusto na ko magbinyo ta, maghiusa ta. Di na mo ibasahanan. Kundi ang gugma. Kaya ang gugma mo na imutuhog kaninyo diya sa iyong pag-uban sa kaminyoon, bisag unsa pa'y may tabo, kaya ang itsura, mawa man ang itsura, when you grow old, mangunot naman ta, pero ang gugma nagpabilin. Tapos kining gugma, mutag qualifier ni Kristo nga sama sa akong paghigugma kaninyo. Kaya ang gugma nato, pulaan man ta. Ang atong gugma, makabase unsa itsura, kung atong gugma, kung ganahan ta. Pero ang Kristo, bisag unsa ka ba, higugmaon ka, anunay, na sama sa paghigugma kaninyo, kaya ang gugma ni Kristo, makapasaylo. Ang gugma ni Kristo, musabot sa tao sa iyang kahuyangan, gidawat niya bisan pa sa iyang pagkamasala, kay mo ni ang gugma sa Ginoo, unlimited love. Busa, unlimited usab ang pagpasaylo. Kanato, mukopya kita niini, kay mo ni Kristo sa bandit, paghigugmay ka mo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Mumata, mulungtad ang kaminyoon kung ang gugma ni Kristo may atong basihanan, inyong basihanan sa panag-uban, kay kining gugma mo sabot siya, mo dawat siya, o mapasaylo kining maong gugma. Muna ang basihanan natong tanan, di lang magtiayon, kundi kanato individual nga kung relate kita sa Ginoo nga may connected gihapon sa Ginoo tungod kay atong kinaiya niliwat sa Ginoo. Kinaw tunta. Palihog manindog.
Si Kristo mingon, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Masaligon kitang magdangampo dinasig sa iyang mga pulong ug kita mingon, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan, mamahimong matuod nga katilingban, nga mamungag gugma ug kalinaw, magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga dili matuohon, makahimamat sa Dios, diha sa gugma, sa mga Kristohanon, magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw, didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nasod, diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita, nga ang mga nasod maninguha unta, padulong sa masangputong pagwagtang, sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya, ug dili ang kabangis. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga minyo magmakanunayon ug magmatinud-anon diha sa ilang gugma alang sa usag-usa sa ingon magsaksi sila sa ilang Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton magmalig-on diha sa ilang pagtuo ug pabiling hiniusa kang Hesus bisan diha sa ilang mga pag-antos. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo Kamumot ug Joel Sibali Pari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, magsadya hangtod sa hangtod didto sa langit nung puloy-anan sa Dios. Magampo kita. Ginoo, nagasalig kami kanimo. O Diyos, sa mga mahan pamatia ang among mga pagkampo, ug pun ang among mga kasing-kasing sa imong gugma aron sa kanunay, magpuyo kami sa paagi nga makapahimot kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Magigsoon, magambong kita ro akong iyong sakripisyo, ang tanan nato mga halad, ang ato mga panginahanglan, dunggo nagduwaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab santos nga Tanan og sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, nga naghimo kanamo nga makaambit sa usa o galangdon nga pagka-Dios, binaagi sa mahal nga Eucharistia, itugot nga sama nasayod kami sa imong kamaturan, sa ingon mahuptan, unta kininamo, pinaagi sa dalaykon nga kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Marausap Ibayaw kanimo. ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santo samahan, Diyos at tunay, magahom sa tanan, angay umatarong gayon, nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon, dining mamayaong panahon sa pagkabanhaw, kanon sa si Kristo kihalad, nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagis pagtugyan siyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga may katumanan sa tanang sakripisyo, sa paghatag niya sa galingon, nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpanayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Ug tungod ini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibok kalibutan, o usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imong himaya, diha sa walay huno nga pag-awit. Santos nga Ginoong Diyos sa kagaw. Nulay Tuyuta sa iyong himaya, Usana, Usana, Usana sa kaimasan, Usana, Usana, Usana sa karitasan. Daigura nagaanhin sa Sabalan sa Ginoo, Usana, Usana, Usana sa kaitasan, Usana, Usana, Usana sa kahitasan. Santos kini ko Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kiyalang kanamo ng lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo ang tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ang iulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala,
mapasaylo. Buhat kini aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ubalik yanhi. Si Kristo namatay, Si Kristo nabanang, si Kristo mubalik manhi. Aron paghandom sa matayon pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip kangayan, matubag ug malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahimo sa diha sa Espiritu Santo. Ug Ginoo, himdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Asobispo, sa tanang mga pare, Riyosa, kanamong tanan karon ay magitigom o gipanalanginan. Inom dili usab ang maigsuon nga nangamatay ang gihandom ning santos nga misa. Malaumon kami nga sila banhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan o gimua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhintunhay uban ni Maria ang inahan sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila amin ko nga daygon, amin ko nga mayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyaw diha kaniya, gihatag na kanimo gahong amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kangturan. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ato isaw ng atong pagkampo sa mga pulong tulog rato sa atong manubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayon kami kanimo Ginoo, may mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw o grasya ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo
sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sa Saan kanimo. ipakita ning kalinaw sa pagtagad sa imong tupad ug likod. Pahiyom, peace, shalom. Sa Diyos, nalalawagan sa mga sala, sa kalimutan kaluhi kami. Sa Diyos, nalalawagan sa mga sala, sa kalimutan kaluhi kami. Pero sa Diyos panagawag ang Sa mga sala, sa kalibutan at lagi kami sa kahirap. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Sa paaging espiritual, hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tanawa ang mapunguro ng imong mga tao, ug himuha kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang kung tagikan sa karaan nga nasa bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug panalangin ka nato ang Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a nice day.